Duha ka taong nagpaila nga sakop sa Office of the President nga nagapangayo og kwarta sikop sa entrapment operation sa kapulisan. Ani ang report ni Rial Soroche. Arestado sila Maricar Matalam ug Aristides Alzate sa gikasang entrapment operation sa kapulisan sa Ecoland, Davao City. Human gireklamong nagapangayo kunog kwarta gamit ang pangalan ni Presidente Rodrigo Duterte. Modo sa duha, mang-recruit og mga membro dayon mangayo og registration fee aron mahimong membro sa ilang grupo. Pasalig nila nga makadawat og 50,000 pesos nga ayuda og bugas sulod sa 5 ka bulan nga gikan kuno sa presidente. Na ay complainant nga nag-adto sa Davao City Police Office nga SOG ang ato ang Special Operation Group aron mo pasaka og complain sa mahitungod aning nangulikta daw og kaning kwarta nga mamahimong miyembro sa isa ka grupo o kani ato dayong gimbestigahan. Si Matalam nagpaila nga presidente sa Women Power Mindanao, samtang si Alzate Intel Chief kuno sa PSG ug personal nga doktor sa presidente. Nakuha silang posisyon ang Budel Money, samtang si Alzate nakuhaan sabog .45 caliber pistol, granada ug nagkadayang ID. Ginaamdam na karon ang mga papilis sa mga dokumento nga ipasaka sa piskalya bahin aning sa mga suspitsado in violation sa RPC nato na Article 315 mo ng estapa, apil po ng Article 177 mo ng usurpation of authority. Paimangno sa otoridad nga kung dunay makaila nga kadudahan ang pagkatao, ipaibalo dayon sa otoridad inay mutuo dayon sa mapasalig ug matamis nga mapulong aron dili mabiktima sa mga mangingilad. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao.